Happy Presbyteral Ordination Anniversary ngadto ni Reverendo Padre Andel Jan Baran, ang kura paroko sa San Isidro Parish, Villaflor, Oroqueta City. Father Andel Jan Baran, salamat sa imong pagpang-alagad. Salamat sa imong pagkapari. Salamat sa imong pag-adto sa kabukiran, labi na gyud sa Sibukal, din layo gyud kaayo, pero imo kining gialagaran tungod kay ikaw pari ug pinadala sa ato nga simbahan nga gihatagan sa grasya pinagi sa pagpandong kanimo isip pari sa ato nga Katoliko Romano. Sa imo karong pagsaulog sa imong Presbyteral Ordination Anniversary, ako nahinumdom sa gisulat sa Salmo 110 bersikulo 4 nga gaingon, nanumpa ang Ginoo ug kini dili niya bakwion. Mahimo kang pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ug mausab kini ang gisulti sa sulat ngadto sa mga Hebreo sa kapitulo 7 bersikulo 17 sa dihang miingon, kay ang kasulatan nag-ingon, mahimo ikawng pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Father Andel Jan Baran, padayon sa imong pagpang-alagad. Paningkamuti nga ikaw magtinarong sa imong pagkapari. Kung anaa ang mga tentasyon, ayaw ug entertaina. Paningkamuti nga ikaw magmalig-on sa imong pagkapari. Ayaw gayud palabay sa mga panahon din ikaw dili makaampo. Himua gayud ang pag-ampo sa debosyon ni Mama Mary. Pag-ampo gayud sa Santo Rosario. Kay pinaagi sa pag-ampo sa Santos ni Rosario, ang mahal nga Birhen Maria, isip atong inahan, musakmid gayud kanimo kanunay, aron ikaw iyang dadon sa maayo nga dalan. Musangad to ni Father Andel Jan Baran, be a man of prayer, be a priest of the order according to the order of Melchizedek. Ug usab ikaw, Father Andel Jan Baran, paningkamuti gayud nga ikaw magmadasigon sa imong pagpang-alagad. Padayon sa imong pagkapari, padayon sa imong pagpangamuyo, padayon sa imong debosyon. Above all, be always obedient to me and to my successor. Paningkamuti gayud nga ikaw adunay obedience sa imong obispo. Paningkamuti gayud nga ikaw makit-an pirmi sa tapok, kay pinagi ni ana aduna gayoy maanindot nga relasyon ang obispo ug ang mga kaparian. Padayon Father Andel Jan Baran, ug hinumdumi nga ikaw usa ka gasa dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ug among paningkamutan nga ikaw sa kanunay mamahimong bililhon tungod kay imong pagpang-alagad usaman kaputli ug dalisay alang sa katawhan sa Dios. God bless Father Andel Jan Baran. Padayon usab sa pag-ampo ug sa imong debosyon sa mahal nga Birhen Maria. God bless. Mabuhay ang pagkapari ni Father Andel Jan Baran. Pagkatao, sinasalamin